Kuwat na sa mi kabandog. Langilingaw god. Summer naman in tamanog na sad. Mo ani waya ni baguso ni namo. Tawa-tawa mga dyan. Tawa mo ka dyan. Uy lang ko yun abi na yung usap-isap na. Asa ka pare ka ni? Kumaw. Kaya mo ni Muna. kani tarungan suko ni mo Usa na. buhatag tabano nga virus ba virus apoy na god siki na tagmasa ni kaya to tabano nga to ning pismason. Kung miskuan Ay, guys. balik ni we mo ni bagos oh sa pag-usa Marso na sinyo guys mga February pa man araw ng kuan araw ng mga buwak na kay buwak pero wa kay uyak. Oh no pag-uso ang tun nga munipis di mo maguso di mo sa munipis. Unya na hikti we, wa pagani na sugot ani we. Unya na hikti ba? Unya ra kay wala pa na magkuan ani. Unya ra hikti. Sa ni kung kauban ni gadali man noon. O bagi mo man usa gigot na. Kumay nagigibot ni. Tuno ra man diri mo. Pagbuhaton sa nagbandira tuloy pa ni diretso bandira nga way ikog hindi na mabalik Huwag kalimot Happy Valentine's Day sa way mga uyap niya. Giring na way. Mau ini kuan ini sige deh nai buatag kuan tabano nga usoros TikTok paru-paruji oh no Nah, natap pa na. Tuloy gini ron. Ikaw ko. Tarong nga we, tarong nga. Tuloy na gina. Hindi na mo tuloy palitan ng gas o posporo. Ato na nasulita. Oh no! Oh. Salaparo na mo. Sarog din ni mulupad. Di gini mulupad gani hilga na akong puso. Jargan. Kira ba? Namnay. Le. No, naputol to gani ha. Oh. Di gina mo toler palitan to na gas. Ito. Oh, ituloy lagi. Hangad man.
Ha? Tungad. Gita doy. Dali kang tugpo dyan. Palayo ang tugpo dyan. Tugpo, palayo. Mura magkuhan. Smoke marijuana, we got so high. Mura paru-paru dyan. Oh, bisa na ni hangad lagi na, ni hangad dawa. Ha? Karungan og hugog dyan. Yan. Yan, tuloy-tuloy dyan. Tuloy na lang ang tugpo dyan. Nyara! Nyara, oy! Di lagi mo tinggo og hugong lagi. Sabad! Sabda po ka po. Tugtog pa. Sabda po. Nyara dyan! Nyara, oy! Tuloy na ni Rod. La, tuli na. Anan dyan! Tuli na mo binuhat. Yay! Dahil, masa rin! Sa tuawas sa saluna ni Daib. Sab na ni kaom nagsagbot. Ito banong! Itong po! Kupti dai. Video mi dai. Abdi dilat. Wag mo tayo. Dudog na. Buron. Tabi-tabi. Atay rin mo. Ay ana pabarog ipa ko ba takili ba na. Ikatsa di oy! Ano ay ikat? Saan yung tabanuga, mukha ko ni dahon? Saan yung tabanuga? Yara! Ato sa ni buburon. Baliktad na gasog, di na tulin. Gasog pusporon, ato na daw ba? Sabda? Sabun. Ato agad pao. Sabda pao. Na. Ayan na pa mana. Ana? Sabot po oy. Eh, ang kabitaran. Taran ako. Okay, 1, 2, 3, go! Lo! Huli na days. Uy! Ana lang. Ato na dapat sa muan. Hawad kayo. Ya, dituli na gapon tangi. Uyok wewe. Kita? Sama loy. Ato tupo layo. Ato lagi sa muaya. Dito kay dako kay hawan. Ya, Luyo sa mua ba? may dire kay dagan kay mga libon-libon. Gutom mo ni, mukha ni sagbot. Yeah, dito lang ni tata. Ato sa kuan, bukid.
Hangin na. Aray! Malasan ako. Dyan. Eh. Oh, saan na eh? Bali naman eh. Wala ko. Meron na ay? Meron na ay? Yan, tingin ko yung bumugong. Ang tingog, uy. Pinay kayo. Ano na ay? Ano gini sinumpay yan? Oris dilit. Kwan, uy. Bro. Uy. Puta ko. Wah, kaya nga man re. Bitara mo ba? Mutuyok man. Ano sa kiling yo? Niyog lo. Lagi. Kuha dagan na ba? Dito na tugpo dito. Ikaw. Dagan na. Dito kayo. Kuha ko dyan na ron. Dagan na, uy. Isa kay gamay gogong. Kainitan na rin, day. Pabuhay ang tata ba? Ha? Kita sa mga bata. La, mutuyok. Nabungsog dito. Sabi ito banugaw eh. Winner ni. Narito dapit ang kuwan ay. So, okay, pag-inway, gogong. Di, uy. Dili ko video mo ko nila. Ganat.